Ning, pangari ka mo diri, ari sila na ni Jade kag ni Josephine. Amo ba nang? Si Kalitlit pa kari aha. Kano ni sila nabot nang? Nagugino ko. Ay dugay na isa tang miagi pa nga Sabado. Sige nang. Ako na sila singgaron Kalitlit. Sigurado agad dong ha? Si Kachusitlat. Sige. Sige nang mga to kami. Ka mo. Sigurado nga may lechon. Ay oo. Ina, amin ako suti sa imo. Nga, wala naman gini mo gitubag. Kung yung patog gitubag, wani na ang tanitawag palik. Gulian namin nga babae na. Guliyan nga si Mang Luwina. Saralok na kay Bao. Nakalimot ka na? Na naman. Sa una si Nang Luwina, gikumot-kumot kag gilungulong inas Kachusit. Kaya nga agi kabit man, si Kaminoy nga uyab ni Kachusipin. Di ba may legitimate child mi na si Kajusit? Oo, ska Jigs. Uyab lat sa sing anak ska Jade. Oo, anak ato niya kang Kaminoy. Wala gid hibawi kung sino sila nga duwa. Mamahimang ska Josephine, pwede dat ska Jusit. Puros ba sila nga nangahubog sa tong adlaw. Amad tong bisan sino na lang gi ko ni Kaminoy. Nang ila man siyang ka Josephine, ilad siya ka Jusit. Amin to, nga wala na hibawi. Ew, kalod. Imagine na uyab ni Kachiri utod sa gawas. Nablis ang Emiloy. Emily, tibay. Ay, pagpikta day. Ay, gina ko. Napitlok ni mo. Ay, imo gikawataon mo des. Imo gigisa kong panty. Madam Joset, ay. Nga nananawag ka man, nga kadako sila nga gabi. Na namin gusto isulti. Pagdali isulti dayan. Sinang Luwina nang imbitar kay Sweet 16 kag Dibogi usan nila ang party para kajid kag daan pa ko, Josephine. Kay nagdamgo na ko sa ila. Na naman mo damgo. Gilungulungo ka ni Mang Luwina. Nigawas sila sa teleserye nga akong gitanaw sara, nga akong gikabuangan. Ang Adang Mi Amor. Espanyol. Nga magdibo pa minas kanini nga 66 na minas siya. Ako 67. Guli ano nagud si Mang Luwina. Sabta na lang. Di balik na pagkagamay ang utok ni Ika Luwina. Yanas ka Chid. 49 naman sa ng edad. Igihi mga puya. Singganas ka Chid. 80 anyos ang iya edad, dili Sweet 16. Se tardó usted mucho en el arreglo, pero quedó muy bella, señorita. Buenos dias, Del Morales. Amalagi din akong gipahabot nga magkita kami balik ni Kaminoy kay kadugi na naman ako nagkita. Unta gwa pa ako siya pananadaw. Pero sa tanghigit pa kong ating baligyan sa isda nga redred ang mata. Kagbaho pa gayod. Amin na baligyan sa manuladang. Boy, ayaw mi na yung mga mananayaw eh. Halos na namin ni Mauman. May magtanap ako sa Mara Clara. Kay episode 6 na ko. Ayaw, ano sinapag-hunahuna eh? Ang gano'n minis siya. Missy. Ari mga silingan yung mga brown. Oy ni! Agoy! Day! Lisil! Hello, Mama Bonita. Ay dong, Jigs! Kadako man mo na, oy! Sige lang inom isang laktom. Uy, typort! Oy ni, mama ni inay, oh! Sinang suranday! Jaga na ganinta na akong kamagwangan. Amo man kanya niya. Pinagay may music. Ay, Salamat sa inyo pagkadidiri. Kaya ni Karimang kamo, tagaan ko kumatanos ang kupon sa KFC. Kaya ako manatag iya. niyaring gipackage sa Ribisco. Minayo na kita? DJ Pakusga Music. Lubot sa kaldero, lubot sa kasirula,
Pagkadakan yung lubot ang akong nahilaman. Di yung May masama gabi Josephine. ang lubot sa dagat.